Dong, mayong buntag dong, Pablo. May buntag. May buntag. May ikalaga ba to ano dong, Pablo? Bahin lang yapon na ng imong gisgutan. Sige. Sama na, nakay pahayag o usabay ko na? Kanagong adlaw, yan sa muna yung topic sa pado. Ang akong gisgutan din karon ang mga libro ni Bradso kanyang gipangutlo nga matod pa sa Badistas Kristo dapat isa dinhi nga di kuno balaan ng Katoliko kay daghan gipamatay o nga matod pa dili Katolika ang yawa Katoliko ingon ni Bradso kan suros-suros kalibutan ng Katoliko yawa sad ana ba mga paglilin ikaw ninyo nga inyong gipamutol ang libro sa Katoliko wa niyo pamasahan tubag. Ang ako nga ikatampo lang anak gapo. Wa man ko kabasaan ang inyong imong gisgutan nga libro. Pero sa Biblia, kaya pa may nagsulti, ay nagsulti. dili na. Sa naas Biblia. Ay nga nini, ang sa Biblia, klaro yun na sa keeper si Kristo, sabat keeper po si Maria. Ayaw so, pape naman na Dili ba? Kana sa Biblia, Oh. na ba tayo mabasa nga tawag aning si Kristo sa Badista Jod? Kana kay nabatasan niya matag Sabado, madto siya sa adlaw Sabado dito sinagoga. Oh, klaro na nangan mo supak man tan. Matag Sabado ba gyud sa muadto sinagoga o naay mga senaryo nga sa Sabado wa gyud sa sinagoga? Nya mo supak ka na nang sa Lucas 4:16. No, wala tayong supa ka na kay naaman na sa Biblia. Oh. Alaala mo supa ko nato nang nakasuwat sa Biblia pero ang ingon nimo matag Sabado tinuod ba ning matag Sabado? Oh. Ingon na bitaw ka nga wa ka mo supak kanang moingon ka nga si No, Kristo. ano ba, Brad? Unsa man ka tinuod ning giingon nimo nga matag Sabado si Kristo naa sa sinagoga? Paminaw. Nasayod ko sa dagat sa istorya nga doon na yung mga higayon nga si Kristo naglakaw sila dito sa kaumhan, kauban sa mga apostoles. Natong senaryo nga si Kristo naa sa bukid. So dili adlaw-adlaw nga na sinagoga. Kay kung daginoto na to ning pamahayag si Kristo adlaw-adlaw sa templo nagtudlo man. Mao man na iyag yung trabaho, manudlo Nya mayon ka kada Sabado ran. Unsam kadong Pablo taon dog. Kahi yun ng Sabadol. Kana kay gi-specify. Sa ayaw sa ngisi ba? Kana kay adlawng Sabado gi-specify. Awatay mahimo ana sa to pa special nga adlaw ang Sabado. Pero Asa man na nga espesyal nga adlaw ng Sabado sa mga Hudyo sa mga Kristiyano. og mabasa nako nga kitang tanan giauhag anang Sabado nga mopahulay. No. Kasi ba sa Lucas 4:16, kag kinsa man ang adlaw sa mga Hudyo na sa mga Kristiyano o sa mga Seventh Adventist General Conference. Si Kristo kay ato baya nang giilang pangulos mga Kristiyano para na sa mga Kristiyano. Kung naako'y nabasa nga para lang nas mga Hudyo sa Lucas 4:16, admitahon mo sa Badista sinagoga siyawa. Onya. Parehas ra gyapon kung napog ko'y mabasa nga ang mga hintil giauhag nga mopahulay sa adlaw Magrita sa ipapahulay. Dawat pil di po ka. Berita nakapoko sa Lucas 4:16. Ang ingon nimo para sa tanang mga tao. Ang pangutana ko mao. Kung may mabasa ko karon sa Biblia sa Lucas 4:16 nga para lang nas mga Hudyo, admitahon mo sinagoga sa Seventh Adventist. Street. Adil ko. Ayok man ang imo. Hadlock challenge ni. Kay kana imong basahon mga libro Ano na lang?
Dili na lang nako na i-challenge. Ari akong basahon ha, di mangutana lang ko nimo. Sa Lucas 4:16, ang Bibliang The New Testament Pinoy version. Patod pa. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Hudyo. Ang pangutana ko, kinsa may namakak si San Lucas nga nagsulat ano o ikaw nga nag-ingon nga para sa mga tanang mga tao? Ikaw ang namakak. Sa. Wag ko mga tanong mo kakoy na makak. Ang pangutana kung iingon nimo para sa tanang mga tao, samantalang si Lucas nagklaro siya nga importanteng araw para sa mga Hudyo di ay. Ang pangutana ko mo kinsa may bakakon yung duha ni ikaw sa Lucas. Paminaw ra. Paminaw ha, sa ako explain. Paminaw. Si Kristo matag adlaw igpapahulay moadto sa sinagoga. Si Kristo mao'y pangulo sa mga Kristiyanos. Sa to pa Christian si Kristo mo pahulay og adlaw Sabado. Sige. Ano na lang. Para maklaro ta. Kung sa may gihimo ni Kristo dito susunod sa sinagoga, gawali siya o simba? Ay. Klaro ana, ni Simba. Tagay kong translation sa Biblia ni simba siya. Sige, kanang term ni simba. Kana ding mubasa ka sa inyong simbahan gapo og Biblia na may mga basa ninyo diha sa mga pare. Wa na nagsimba? Tuba. Na may mga senaryo sa simbahan Katoliko nga nibasa ni Biblia sulod simbahan. Wa dili simba. Asa man eh? Humaniya sa paminaw. Pagkahuman niya basa milingkod. Okay, nakita. Dari ano lang Brad. Unsa may tinuod di ana? Unsa may tinuod di nagwali o gasimba? Ay, kana din yung pare og magwali day nas Domingo wa day na nagsimba? Depende senaryo. Kay kuna kasi sulod sa simbahan, dili simba, gawali lang pa, gahatag kag seminar, gahatag kag talk. Dili na matawag na to simba. Patag adlaw Sabado, si Kristo miadto sa sinagoga. Okay, nagbasa siya sa libro. Pagwali. Unsa may giwalihan ni Kristo dito? Kinsa yang giwalihan? Ay, ang mga tao nga tuwa sa sulod sa sinagoga. Kauban mo ato? Si Kristo lagi ang amo laging kauban. Kay Katong kadtong mga tao wala sa sulod sa sinagoga ba? Kauban ba mo ato? Sa paminaw. Sa unang panahon, ayaw lang yan ng mga pangilad lagi yung mga winalihan. Ilat man ang inyong style. Wala mo kong mangilad. Ako lang gi-clarify ba? Kadtong mga taong giwalihan ni Kristo na sulod sa sinagoga, kauban ba mo ato? Yes or no? Hudiyo man to. Wa pa may mga sabadista nga tinuod karon kami mga SDA. Paminaw ha. Wala pa yung mga sabadistang tinuod karon. So kanang imo sabadistang gipasakupan, piki na. Pinuloy-loy nga style. Ay, rabat kayo ka mong isingis. Di ba, niyan naman ka, wala pa sabadista nga tinuod karon. So kanang imong gipasakupan di ay, piki na. Kay may karon pa. Nauna, wa pa tinuod tong mga sabadista kay wa sila nito ni Kristo. Mao tong sa ato pa di ay, kadtong giwalihan ni Kristo, kinsa man to? mga piki ito. Mga sabadista. Mga piki. Mga piki. Asa may original? Kaning nitong haog 1843 o katong kapanahonan pa yung Kristo? Gapo. Karon, kay nga naman, nagtuo namin ni Kristo. Unya, nagsunod mi sa sugo. Basa. Pinadayag. Brad. Basa. Brad. Ano ba? Ayaw i-insist ang imo bang utok ba basa sa Biblia. Pinadayag 14:12. Kadali lang ba? Kani bang unang mga sabadista nga giwalihan ni Kristo katong mga Hudyo bang na mahulay Sabado sinagoga? Mao ba to ang original gid na sabadista nga gitagaan jud sa pulo ka sugo didto sa Mount Sinai? Or kaning na ang pasakupan ni Ellen Goldwhite 1862 nitong ang original nga sabadista? Kene, kanay mo pangutana ako tubagon paminaw. Ang mga Hudiyo mao to sila gitagaan sa pulo ka sugo. Nagpaabot sila
sa manluluwas. Wa nila dawata si Kristo. Pero insakto insakto sa barkeeper, ang kulang nila dawat ni Kristo. Okay? Mao na nga si Kristo ug ang mga apostoles ang ilang giwali si Kristo mooy iwali kay wa sila mituo ni Kristo. Ano mo na dako? Hello. Wala man oy. Nadungog ko nimo? Nadungog ko nimo? Tungog. Ibang ang akong pangutana ba? Asa may original kadtong ni asa may original kadtong ni asa unang kapanahonan ni Kristo kanang kamurong nung nakuha. Ako ngayon mga chosen people, pero pagdagan lagi sa panahon, ang chosen people kay wa man miila ni Kristo, Roma 11:11, mao na nga kitang mga hintil nga midawat ni Kristo, kita na giila karon nga bag-o mga chosen people. O no, Pedro, Sa ato pa. Asa may tinuod chosen people ani Roman Catholic Church o Seventh Adventist General Conference? sayon ra kay na basa pinadayag 14:12. Nagtuo ni Kristo og nagsunod sa sugo sa Dios. Mo nay mga katawhan. Kamo kay ang inyo sugo wa man mo magsunod, piki mo. So, sa ato pa di ay ang kamo dunay connection ngadto sa apostoles. Yes or no? Na amin pinaagi sa mga sugo, pinaagi sa mga Sige. Kung tinuod ding inyong dunay connection sa mga apostoles, ang pangutana ko mao, gikan sa Amerika gaugat na ng simbahan gikan sa Amerika no kanang gitawag batog Seventh Adventist General Conference. Gikan sa Amerika padulong sa Pilipinas. Sa tuiga mo na abot dere. Waalang ko ka siguro. Pero nga no, Ana, magidangat. Unsa ang pagkakonekta nimo sa apostoles karon nga gikan dito sa Amerika padulong diri sa Pilipinas, wala magakasiguro. 1915 or nga nga mga tuig. Sa 1915. Nga niabot diri ang mensahe sa mga 70 Sigurado ka, bravo sa man fix na ni siya o gini klaro. kana si Abraham Laro usa ka kolportor mao na siya ang niabot diri sa Pilipinas o kana gani Hoy, dasami yung ani General Conference. Felix Manalo mao nay una nga na mga convert sa 70 Kanang giingon nimo nga si kinsa to katong giingon nimong tao nga si kinsa ngalan na to? Abraham Laro. Si Abraham Larok mo naabot diri sa Pilipinas tuig 15 man na or something like that. Sige. Naabot diri sa Pilipinas, i-fix lang nato 1915 si William Talarok. Now, ang gitugan sa kuan ni Julito Daig nga General Conference 70 Adventist katong apostolic succession ba nga ako sa gikusyon. Naabot ang 70 Adventist gikan dito sa Amerika padong diri sa Pilipinas tuig 1901. Ang nagdala si Robert Cadwell. Asa may tinuod din yung duhaan ng statement. Kani giingon ni si William Talarok na 1915 o katong kang daig na 1901 to 1906. Ano tinuod ano? Actually, naay history akong nabasa Cadwell or Abraham Laro. Mabito ningon ko nimo dili lang ko kay sure kay nagabasa na. Dili lang ko sure. Brad. At ako sa i-search na ko ha. The Seventh Day Adventist Church in the Philippines. At sa ko na. Tama na, gikan Tinuod sila sa gikan sa Hong Kong niabot sa Dias Manila. Kulportor. Kaya kay search niya. sa ato sa tanawang dito. How did the Seventh Day Adventist start in the Philippines? Gikan ni sa Adventist Review. Adventism in the Philippines started in 1905 when Robert Cadwell
literature evangelist accepted the call to go in the Philippines. Asa may tinuod alit? 1915 o 1905? Na-confuse lang ko. Basit ka nang imong giingon 1905. Okay. Tigmo rin ang imuhaan ni Ron. Ugma na tayo mag-asol. Ako. Karong sige, padayo. Ano may imong Na, Brad. issue? Ano may imong issue? Dili ba? Katawanan man ni kayo kay pagsubay nato karon kay naamang kamoy apostolic succession. Ang gitugan nito gikan sa Amerika padung sa Pilipinas 1915. Samantalang sa inyong Adventist Review nga website pinaagi ni Robert Cadwell naabot mo diri sa Pilipinas 1905. Kanalang daan na to ay murag kusunod mo naman kayo mo. Saan pagkaingon ni mong namoy apostolic succession nga ultimong to ay gikan sa Amerika padung diri gitris up na ko. Ikaw kusunod pa ngayon pagka 1915 or something like that. Ang ano sama ni trabaho Unsa may issue nimo? Basta ang importante na abot sa Pilipinas, unsa may issue nimo? Gikan sa Amerika, kinsang tawhana ang nagdalaan ng pagtulon-ana gikan sa Jerusalem padulong sa Amerika. Usas mga sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo naabot sa Amerika ron sa ngiyawan ng Amerika nga nakabaton sa ilang Bright anang pagtulon-ana. Basaan gikan sa Amerika ang mga taga-Europe nang layas pa yato tungod sa mga pagsulay o mga lutos na himo sa Europe, no? O niya, yung sakay sila lutosa. Yung sakay silang barko, mga Puritans man siguro na niabot sila sa Amerika. Mauto sila ng layas kay gusto sila sa kagawasan nga pagsimba. Okay, naabot sila sa Amerika. Sa tuiga na. Basta kay panahon ni Christopher Columbus. Ayan na. Kaganang specific, dili ko kasulti ni mo karon kay lisod o musipya ta mo. Di ba? Ay, isa, di juga kay Bao. Man kay history mo ba na style siyawa? Ang ato style siyawa. Itrisap nato ng imong history kay yun magkonektado mo sa apostoles. Itrisap mo na sa gaugat inyong simbahan. Ay, buingon ka nga. Nasunod din sugo, Brad. Nas Biblia o? Ang gisunod. O sabay, di man na mo iso, di man makapatinood sa simbahan nga, nagsunod, nagsugo mo na ni, konektado na mo sa apostoles, kay, kung imong balansingon, ang General Conference, gasunod mo magsugo, no, kuno. Adto po kami Warren Basiril na Three Angels, kami ang original. Adto po kami Amores, kami gapon original. Adto sa kami Balasabas, kami original nga nagpahulay sa bado. Asa man eh. Inaaba, lain tao, imong danon, kita may nag-istorya ron. Gani nga ug atong basihan ang ani brada kung atong basihan ang sunod sa Biblia magunsa man ang gisunod ninyo tanang naas Biblia gisunod ninyo tanang sugos Biblia dapat papiki mo ang piki kamo kay wa man mo magsunod sa sugo o na iso katagi kong ebidensya nga ang Roman Catholic Church piki nga simbahan mada ako nimo anang imong may mantag computer ta kay naatanan nato diha na-stack ang atong nahibaw-an tanan maka-recall na yun ta. Burit man ang imong style yun. Kasi burit nagkatawanan maganing kalaki ni Budong Pablo. Gani Dong Eugene taro nga ang ato dinhi ang trick mo unsa man nagsubay ba mo sa sugo be. Tawagani ko nagsunod mo sa sugo wala. Diba? Dili man issue din kung nagsunod ka sugo mo na magkapatinood sa simbahan. Kadali lang ha. Kay kung moingon kag sugo, in terms of moral law, nagsunod ang Katoliko, ana. Pero in terms of sabbatical, wala tayo labot ka sa mga Hudyo raman na. Oy! Mabit ang nag-question ka na ko, kanabang San Lucas 4:16, kinsa man na, mga Hudyo na alang sa mga General Conference yung kag tanan ako'y gibasa bitang Biblia di man kamutugan og Gisu na makatuluhan eh nakaron ako kang gitris up kon apostolic succession diri palangdaas Pilipinas sa kabangi ninyo mga tubag maom ring imo tigmo ba ayaw na lagi anang mga isyu ikaw ba maayo kay kaanang mga dinaloy-doy nga mga style so dinaloy-doy din ako nga di man
Ang imo, klaro lang ka ng balansi, danalidoy ginang imo karon. Tanawa, Malinaw sa- mali resulta sa inyong mga Seventh Adventist nga wala mo gitawag og magisterium. Inyong mga panudlo, murarag haom-haom, atik-atik ba? Kadaig, dingon siya, akong beda daig ha, akong pangagpas, 1901. Gitugtan na lang ako, 1901. Nabot sila diri sa Pilipinas. Pagilahad ang inyo ng history diri sumala sa inyong gitawag na itong Adventist Review, 1905. See? Nakaroon, imo is 1915. Wala pang tambuay rami ang trabahoan. Ba, Mas karaan bang, ginoo ko. ito na mga yan. Ibisibi, iikjuro nga punta mo yun. Dili kay puro ra ka ang imo ba detalye unsa pizza wa man ta ana kay wa may man tag naka-memorize ang ato diri issue nagsunod ba mo sa sugo sa Dios nya may ingon mo Brad, nagsunod be pero Ani ba? Kung ato ang tres apon ka ng sugo nga imong giingon, mutagak raman tag Sabado ani. Pagka humagtuyok-tuyok na to Sabado, maingon raman tani padulong og kanang Domingo, kung sa may nagsugoan na balaan na, anong inyong mga gisunod, man na padulong. So ang atong tres apon din ang ubat anang inyong simbahan. Tagisan pa, kung nagsunod mo sa sugo nga naas Biblia, ginumoryan yun ng Biblia, dapat ka gitukod na mo kano, o gasugod na mo Amerikano, wagi mo, piki, gino. ayaw na naka-issue kay layo ra na kayo mayer na ka mo Ay, tabunin ng apostolic succession, kay, di issue malinaw nimo Nani Brad, si Eileen Goldwhite, ako lang si Eileen Goldwhite, ang pangutana na ko ani mao. Kanang si Eileen Goldwhite, unsa may relihiyon ani na sa una, sa wala pa ni mag-organize ang gitawag ng Seventh-day Adventist Church. Methodist. Kanya, nganong niyawa man sa Methodist, so nabunyagan sa Methodist, kanang Methodist kaya gipasakupan, kisa may nagtukod, tanawa ra awa ko ka sure kung kinsa nagtukod sa Methodist di lang ka nagkutuganan, research lang ka ha. Pagbalhin ni Eileen Goldwhite o Methodist, asa man siya unang nibalhin, gikan sa Methodist. sa naputol yung pangutana unsa yung pangutana Paghawa ni Eileen Goldwhite gikan sa Methodist, unsa man simbahana iyang gibalhinan? Nag-neutral pa ba siya before siya nag-create siya ng kaugalingong simbahan o doon na sa ilaing simbahan nga gibalhinan? actually ang William Miller nga kondok nasakop sila dito William Movement okay kay nagkana si William Miller naaman sa siya nga biblical masad na nga anak na siyang bubalik si Kristo so insakto ang panahon na ang mensahe ang sipiat kay wa man mobalik kay naay dunay sayop sa iyang pagtagda mao naginganlan og great disappointment mao to Sa may tinuod ani si William Miller gid ang sinugdanan sa nanagna ana nga mobalik si Kristo o si Eileen Goldwhite. putol-putol ako kabla Ang ako ang pangutana ba unsa may tinuod ani ang istorya? Si William Miller may unang nanagna nga mobalik si Kristo o si Eileen Goldwhite may unang nitagna ana? literal to ang pagpanagna ni William Miller nga mobalik anang 1844 apil na diha ang grupo nila Ellen G. White movement man na tanang klasis relihiyon nagpaabot sila sa pagbalik ni Kristo 1844 pero wa man mabalik mao na nga nagkabuwag-buwag Brad, sila ako lang klarohon ba? Kinsa magiuna nakauna aning tag-antagan nga si Kristo mobalik, si Eileen Goldwhite o si William Miller? si William Miller ang nagtagna Ako'y basahon nga libro ha. Dakong away sa
Seventh Adventist. Ngayon, Ah, ang paina 231, pasiklap sa kinabuhi ni Ellen White, 1827 na tao, 19% namatay. Usa ka matinugyanon nga tinunan ni Kristo Jesus, si Ellen White. Usa ka metodista hangtod nag-edad og 17. Gikick out siya sa simbahan tungod kay nagpatuo siya nga mobalik ang Ginoo sa 1843. Tinuod ba ni? Ito rin mo po, anak. di na tinuod na. Kay ang tinaw na nga, si William Miller ang namahayag. Sa ato pa na makak ng libro ninyo karon. Ayaw ko piyansa. Kay dunay mga libro nga hinimos opsyon. Ngisi ka lang Opsyon. pagpapani mo. So, Ay mga ayaw nagkasuko, Brad. High blood mo ka, no? Something. ay mga inismailan ba nga mora og kantalita. Ayaw, kay dili man na maong. Brad, ayaw nagkasuko. Relax, kalma lang, kalma. Namutana ko, kalma lang, kalma. Maong lagi, kalma raman ko pero ayaw pag yaga-yaga kay kita nagmensahe ta. Oo, tagayaga-yaga, no? Saan? Panamas-tamas mo na. Oh, tinatawaan mo na siyawa. Taro nga, okay? Kay ako Mr. Gapo, nagtinarong ko sa pagigistorya nimo. Ayaw ko Ginaran mo ko, Brad. Brad, mo nagmasakitan ka. O, something. Pero ha? grandstanding nga style. Ha? Bawat grandstanding. Mayang buntag, mayang buntag. Loong Mayang sa Pablo kung di pangutana, Bochong. Basig doon na kay cancer na ni. Ikaw na lang si pangutana, ni. Mayong buntag sad, sigin sa siya Brad nga sa Badista. To the point. Live on the spot. On the spot.